Ani ana ang among duha ka mga bata nga kusog kaayo mo kaon og biko. Karon inyong tan-aw kung ug sination kung unsa ning mga bata mo kaon sa biko. Og diara ato na ipadaswag ang biko nga kadyot ra kaayo gitilapan. Mauni ang mga body ni Papa, si Jim og si Yingi. Mao kini karon ang naglangkob niining atong video, niining atong vlog. Mao ang pagpakita niining lamion nga pagkaon ug lamion usab nga mga bata. Og diara nagpataas na kamot sa iyang ang si Yinging nagpaila nga kini gilamian sa iyang gikaon nga biko. O ang isa ka kuya natabunan sa cup. Apan ang pagkaon sa biko makita nga gilamian pag-ayo. Perting lipaya sa mga kabataan tungod ni ining biko nga hilabihang lamia. Tan-awa, tutuki, nagpadungag. Ang isa ka kuya nagpadungag sa iyang biko kay nakulangan. Tan-awa, gilamian sila pag-ayo og labihang nilang lipaya nga nakakaon og gidungagan ni Papa og biko. Kana kay nagluto kami biko, nagkaon kami biko. Ning akong mga anak nga mga South po. Sumukaon og biko. Tora, ang kuya nakita na. Og diri lang kami taman sa among vlog. Bye-bye!